kini nga earnings Lord para gyud sa mga bata. Yes. Ana jud ko para gyud sa mga bata. Dili siya para sa ako. Although maka-benefit gyapon ko syempre ikaw gugahago. Gusto po di ka Syempre. mukaon. Dapat lang. Oo, Ginoo nabuhay niya ko. ikaw giga. Alangan naman palagi ka lang nagpapakaon doon tapos ikaw hindi ka kumakaon. Then sa una, niwang pug kay ko pod, ang ako pong purpose pod of feeding para ma-remind ko nga mukhaon pug ko. Mao po na ako So sa niwang una. di ka sa una. Niwang kay ko sa una po niya, sige mo ko kapasmuhan kay dili man ko on time mukhaon god. Di ganahan ko mag-feed ko og mga bata, ma-feed pug ko. Mao po na akong purpose sa una nga on time ba ako ang kuan, ako ang kaon. Kay syempre ako raman, mahuna-hunaan ako nga mukaon na. So syempre sa una ding feeding nagsay sobra mukaon jud ko. Lisod po no. Uy kabu. Ikaw ning kamot kag luto hindi ka mukaon. Yung mga istorya sa mga tao kay Ginoo ko ingon ana. Kana siya nga mga istorya sa una ana wala na ko nag-mind kay ako yung una-una sa una kay basta Lord sakto gyud akong gibuhat yun. Sakto gyud basta kay kabalo ko sa kong kaugalingon nga wala ko gibuhat nga dautan. Although naagyod ang mga bata, pero kay makareceive man ko og blessings tungod man sa mga bata. So akong ibalik sa mga bata. Yes, di ba? Exactly. So dapat lang. So ang ako arag yung kuana na mura og CCTV ba ang Ginoo kabalo gyud siya giunsan ako pag gasto ang kwarta. Mo nagipakita gyud nako sa mga tawo kung sa product pa, kung unsa ka quality ang imuhang serbisyo, di ba? Yes. So, ako yung nag-transparent kog ayo gyud ana until nga na monetize siya then nalipay kay ko sa Ginoo kay dako kay kog na earn sa una. Sa una dako pa man to. Dagko kayo ang 1 Dako million kayo sa views una. nimo Ginoo ko. Kanang kuan, October to December nga earnings kay nakuan man siya na murag na lump sum nako pag withdraw ba. Naka-withdraw kog mga almost mga